guys, good morning. Pagkakaroon guys, taod ko og nylon og taga guys. Kay nabilin ko nagpalang rin ni Alex. Mao na nga ning palit na pud mig nylon ani guys. Amo na pong gitaod. Wa may laing masangpit guys, ako raman jud kay di pa man kamao kay ning bataan ni mang buhat og panagat guys. So ako yung una ning trabaho ani guys kay si Mr. do na po'y trabaho. Mo na lagi nga nag-apas yung ko ani guys ug mahuman ni kay naa na po'y usang kahon ako ang i-arrange. So adyo time ani lakaw-lakaw guys ni adyo ta mahagae adyo ta aning buhata. Ang sa man lagi mamadyo atong panginabuhi ani guys kay og di po ta mutabang ani wa man gyud tay mahimo aning kwarta. Mara man jud ni. Mara jud ning panagata ang ato adyong ma-loud guys. Kay pwede ra man ig usa ka tawo ang mo loud ani di para sa samang mga panagat guys nga kana mga pukot daghang tawo ang magasto. May man ning palangre guys kay pwede ra man ning wasulo. Og naana mas mister og kanang panagata mo ihag yung dadon sa loud. Kay daan pa man sa una guys bago pa ming minyo hantod karon nga libre gyud si aning pangitaa. Mao na nga wa jud koy time naglakaw-lakaw guys kay focus sa trabaho. Usay manakit na gud niya akong lubot ani guys hay pamutindog naman pod ko kay aron di lagi ko maboring mo tindog-tindog og panagsani guys. Hinungdan nga nakalakaw-lakaw ko ani among palibot guys taob naman di ay idungaw ko sa bintana na dakong dagat og mga hapon guys udto nato sa hapon na niluto na po dakong kahoy da sa mga tubangan guys pero di man hadlo kay na may harang nga mga kahoy makita na to guys. Dako kayo ang dagat sa udto. Adi yung kalikayan guys, hangin man ay kabunghan mo na dyan niya among panahon. Tingbaw sa udto guys kay amurag dakong buwan ni. Kung gabi takdong din guys, mo na nga yun na aning sitwasyon dagkugog dagat ug maudto. Lami taliguan guys laman kay bawod oh. Bawod. Inon do na siwol ani guys di na kaita mahadlok ani kay na may ali na may harang ani nga simento. Wala gid di pa po 100% ani guys kay nubo pa man kinahanglan pa ta og juteng kwarta ni guys para ma-full jud ni siya nga ma-simento. Pila ra may sugilanon guys niya nami sa baybay kauban sa mo ang labasiro guys. Naghuwat-huwat nami sa mo ang mananagat ani guys. Daghan lagi pun managbuay oh. Daghang managbuay guys so makinala unta tag daghang isdaan nila man kay nining time mga kabunghan. Basta kabunghan minus na jug isda ba? Ambot ngano na. Basta kabunghan kusog ng hangin kabunghan, hinay pud ang pangisdaon ni ini. Yaka laman mi ani sa bunbon kay ni pasilo mi dapit ring daplin kay dito sunahan guys ara namang inita. Munang nana mi aning baybayon nagwat-wat sa mananagat. Miabot na si Alex guys ato makita oh. Ambot og duna baka ng isda. Murag nilabay man sa amo ang nahimutangan guys ni uli diretso sa among panimalay. Wa gyud tingali isda ani.
So among gisunod ani guys kay basig atura dunggo dito sa dapit sa may unahan nga bahin. Amo ning gi apas gas ang sakayan basig tuara dito ang isda ani. Hashtag labasiro ni gukod pag labasiro ani guys kay isda lagi gipangita. Hanto nga na abot na po si Mister. Wa na mo padayon sila og lakaw guys, kana naman si Mister. Sama sa gihapon guys, nilabay ra ang amo ang ambot. Wa jud tingali isda ni ato makita ning higayuna guys kay nang labay ra mga pambot ani. Wa jud tingali isda. Pero bisan pa ani guys, ako dyan silang giagni nga mato ta dapit dito sa may ibabaw nga bahin kay basin og atiro sila dunggo dito kay init lagi di atong dapita. Motong napugos yun sila aring apas ari guys. Patungi laman ring labasiro kausara mo kunong kilo. Ha? Si gabi dahil dua ka mamsa ni Berto bang junior. Oh, gabi man. Pagsabot na mo anak kay na di apoy usaon. Nanginabuhi po. Isul sa anak ninyo na. Itong imong anak. Lex! Nai mo anak? Ay, gamay ra gud. Pilang kilo? 1.3. Adto na mo sa merkado, judya mo naman dyan ni dunggo. So, si ang pag... Og ako dyan pagbuton, daghano na ng isda, ay. Ito rin masuwa napit. Ano mo haday ba ko kulit tabi? Lagi mo no. Ano po idang ugangan gawat at bayo mo sa lagi asawa. Diyan mo na duaan. Mo na kay duaan mahadlok. Diyan mo duaan. Merkado na naman tingali mo. Sanik na kay sa isda ng merkado. Mabili bigla. Agamo na tayo ikaw kala. Oy, wait! Aw. Oh, si Berto Rewa. Sis Berto ka, umaminso pa. Wa pa kay napay gihuwat. Damo magilay nga nagat kamera nga. Di ba mano si Berto nga wa pa magminjo. Aw. Wapa mama man. Anja ni man si nga. Di ko no siya magminjo. Natulong damage batiron. Diyan nga naman doy magpare ko. Magunsa na naman tonggar akong pagumangko na magpare. Mura puring pare kay mga bit magpod. Na mura. Di ba pay magbinyo na naman. Uy. Matay mader, ug daghan pa sa aman nimo ning. Kisa di baligyan nimo na. Murag gon. Ang imong isuwa. Angaya sila tanan. Balag pilay presyo nimo. Sa kuha ko isang kilo na madami. Tag pilay kilo. Uno tripod man na. Ha? Asubra ko. Pilay kilo ni mo na. Oh, 280. Isang kilo ako abi. 280 di baligya pog 300 ni kuan. Ano? Puro mo mutaon na ni. Isa na. Angay-angay gud lawan mo. Sayong wa. Asa gila man. Sama nang imo yung negosyo yung og isuwa. Pero Ana. madam mo. Damo bay. Isuwa gud pa nagli pud mahal. Nakay 20 na madam. Wa ko magdag. Money man kay 60 ra pud ito na.
Jamon, di rin dati, anda pa man, laway rin. Manghatag mo rin social pension ko, no? Di. Nakay-sensyon na, madam? Mga tao ron. Senior ron. Jamo lagi. Ato. Ato ron. Balansihon. Wala, wa isda. Jamo lagi gipaambitan na naman ng 1 kilo giangay nila. Gabi, despeto din, managat. Oo. 10. Ay, protein eh. Sabi na ready siguro dyan si Siyo. Ang daghan man na. Pila man day? 280. O, 280? Sorry. 300 oh. Sikto ay sukli ni kuan. Ako'y magbalik yan na, kay kaya may naman po. Bitaw. Ang karining among palit mo na yung kuan. Naunsa man pod nang Malay mo ako? kuan na kay wa kapaon. Ato rin nili. Ako rin hatag nili. Ha? Kailangan to balik. Ano sabi, madam? Oh. Isda ay wala. Okay. Pilay halina ha? 417. 417. Pawahay rin ng 17 kay Sige. sa pa pwede. Ang jara ha. Oh. 417 17 plus plus ni dyan. Gis 20. Ito na may G's. Oh. Pasaki ako! Di ko ni mo pasakyan na, di ka na pasakyan ugma. Di naman makuan. Di man bugatam ning sakayana di ay budyag. Bugatam man di ay sidya. Sa pa sakayan kay mo sakay pa ko. Ang argana, ipapaak naman ng bilat. Anang Lagi. ipakuma ng bilat. Anang pamaong ba? Ipakuma na lagi. Sa una yung tao, inampingan. Wow. Karon, ipakuma na lagi. Kaya wa na may angay, ipakuma na lagi. Exercise, babae. Basta nagipang bate, mo exercise na jud na. Tao may hago. Exercise. Nanatay paon. Ha? Nanatay paon, gipalitan tang Berto. Hindi ko maganda. Dili? Ala di na lang to ipakuha na tong paos kan duwa. Kuha lang pa. Medyo ka masugot, hindi ko managat. Ha? Medyo ka masugot, hindi ko managat. Pwede manggon. Naidahang bugas. Oo. Oo. Hambugiro. Medyo magwata ka ron. Hambugiruha ay. Asa liwat. Hambugiroha sa mauman. Para Isus, Ginoo. Ang zara rin ako kay mag-uwan lagi. Og pasensya na mo guys, ug marapilingaw nako karong adlaw ug ako mo yun guys. Bye-bye. John.
Wala ka managat, Ret? Tayte, murag. Tulog, kalingat ang gasolina, wala mo. Murag mo kalma jud taron kay gasolina mahal na. Sige, paano ano? Ako. Balin din. Eh, Ay, gasolina ko na eh. Paano rin? Ha? Nay, isda ni mo?